man ka pwede mo daot kung nahigugma ka sa imong isig kataw kay concern man ka sa iyahang espiritu, concern ka sa iyahang espirituhanon nga kalambuan. Muna nga ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo, kakat-on siya paghigugma siyang isig kataw o kaantigo siya mo sakripisyo para sa kaayuhan sa iyahang isig kataw. Amen. Makayaban na nato. Gipakita na ni Jesus Christ. Yang gihatag ang iyang lawas para sa ato atanan. Para bisan unsa ta ka makasasala, inig mo duol ta sa Ginoo, kung mangaytag pasaylo, pasayloon ta niya. Nganong pasayloon man ta niya, nga grabe man ta ka makasasala, kay nahigugma man siya nato. Ang gugma magtabon sa daghang kasaypanan. Amen. Bilabi atong sala, kung atong ipon, unsa kataas ang listahan. O kung atong isulod sa sako, pila ka sako ang masudlan. Gikan sa ato ang pagkamat